sa langit tanamo, dili na mag-usap kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon kitang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kasulbaran ini mga kagubot o mga krisis. Atong iampo usab padayon ang pagkahunong na pagkasulbad nining pandemic nga atong giantos karon. Atos ang pasalamatan ng Ginoo dinhining misa alang sa ato mga benefactors o mga donors nga nagtabang nato hangtod karon ug atong iampo nga makadawat usab sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naglipay kami Ginoo niining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Magdala unta kini kanamo ngadto sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Ang katawhan niingon, ngari kamo, mamali kita sa Ginoo, kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon, gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw buhion kita niya, ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw, ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglang makailagayod kita sa Ginoo ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kadlawon, ug muanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo o Israel, ingon man kanimo o Huda, ang imong gugma kanako sama sa gahom sa buntag ug sa yamog sa dalirang mahanaw. Busa, gipapanton ko kamo sa mga propeta, gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutungha sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad. Ang kahibalo bahin sa Dios ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa
siya kong maayo sa akong kasaypanan. Ug linis siya ko sa akong kasalanan. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kay dili ka mahimot sa mga sakripisyo kung maghalad ako ug hinurot pagsunog. Dili nimo kini dawaton ang akong spirit sakripisyo, O Dios, usa ka espiritu nga mahinulsulon, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon, O Dios, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Pagmanggihatagon, O Ginoo, sa Sion diha sa imong kaluoy. Pinaagi sa pagbago, pagpatindog sa mga paril sa Jerusalem. Unya mahimot ka sa angay nga mga sakripisyo, sa mga halad ug sakripisyo nga hinurot pagsunog. Ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaagsad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himaraon ikaw, O Ginoo. Isugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akog duha ka adlaw matag simana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit
Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dili lang kay makaduha, gihimo ni Kristo ang pagpahinomdom nga ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Nya lahi ra ba ning Ginoo kun maoy mo pataas nato kay iya gitang ibutang og langit. Nya kun iya ganitang ipaubos, ibutang kita niyag impyerno. Mao na kini di nga atong pag-ampo sigon siyang pasumbingay karon, do na daytay angayng likayan kung mag-ampo ta. Kay bawo mo unsa? Ang una gyud mag-ampo ganita kinahanglan gyud nga mapaubsanon dili mapahitason. Maglikay ta sa pagka mapahitason. Unsa ba nang pagka mapahitason? Kana bang sa atong paminaw nga sige tag-ampo dunggon tas Ginoo? Ano bang magsige tag-ampo ba? Mura bag obligado ang Ginoo nga muhatag natog mga kaayuhan tungod kay gasige tag-ampo. Ako na'y kuyaw kayo. Nabang simba aron mo pasar kas exam. Simba aron maayo kas imong sakit. Kana mga kuyaw kay nas tanang mga hunahunaa. Simba aron dili magsigi mong kamatay, masumpo ning kamatay. Manimba ta aron mahunong na ning pandemic. Manimba ta aron di natatagaan og mga disgrasya. Manimba ta aron mulampos ang ato mga buhat. Pulos gina way ayo. Zamay oyon mo dili. Kay ug mao nay atong tumong ug dili mahatag simbak ug dili mahatag mangluod man ta. Pareha ning Pariseo pananglitan. Nga sinang kay magpuasa siya kaduhas usa ka semana, sige siyang hatag og 10% sa iyang income. Kamo gani, ako gani, di man kita magpuasa kaduhas usa ka tuig. Nagpuasa din mo atong pagka Ash Wednesday. Lingo dayon. Nya ang ikaduhang puasa karon man Good Friday. Kana ra mang duha mo gipangayo, duha ra man ka puasa ang minimum requirement sa simbahan karong Good Friday. Saman mo puasa mo karong Good Friday. Og di ta katuman ana, stang luoyan nato ang Pariseo kaduha gyud sa usa ka semana. Nya kamo, muhatag mo 10% sa inyong income ngari sa simbahan. Lisod gay mog sinsiyo kada buntag, ingka kahasol sa danang sitag dapat mapurdoy sa dana. Si pasimbahan lang ko ay ko pahulgas kolekta. Ana. Ang Pariseo tanan niyang income 10% yun. Nya di pagid siya palahubog, di pagid siya himabay, dili siya kana ganing sa tuyang gingon. Dili ko himabay, dili ko hakog. Sunang gana kamo gani suko magay mo sa inyong tanom kuhaan lagbunga o sa kabuok. Ang Pariseo dili. Pero matod pa ni Kristo ang gikahimutan sa Dios kadtong kobrador sa buhis nga hapit gani dili mo simba, sige lag pakasa, sige lag sugal, sige inom, sige tigom anang kwarta, mo'y gikahimutan ngano man kay pag-adto niyag simbahan namukpok ra siyang dughan og niingon, maluoy ka kanako Ginoo kay ako usa ka makasasala.
Wa siya mangumparar ang Cobrador's buhis, naingon man siya, salamat Ginoo nga di ko parihaan ang naang, di ang Parisiyo ba? Salamat Ginoo nga di ko parihaan ang Cobrador sa buhis nga nagbarog di anang atbang nako. Wa ginay ayong tawana. Ako di jud ko himabay, kana himabay kay nastanan. Ako di ko pala hubog, kana siya sige lang naghubog. Kana bang mangumparar ta ba? No, kana so ang pagkamapahitason likayan na nato. Ikaduhang likayan ug magampo ta. Unsa man? Kinahanglan nga dili ta magpakamaayo. Ayaw isultis Ginoo ang imong pagkamaayo. Ako Lord, sige na ko ka viral sa YouTube sa Facebook. Wa na ayo unsa may gipangayo sa Ginoo nga atong isulti ngadto niya ang atong mga sala, ang atong pag-angkon nga kita makasasala. Ayaw gyud pagsulti niya ng mga nindot kaayo nga murag proud kay ka ba nga ako Lord bisag gikulata ko sa akong bana, wa jud ko mubuwag, bisag giutangan ko wa jud ko maningil. Ayaw na isulti kay kibaw naman Ginoo na. Ing na hinoon nga wa ko mubuwag sa akong bana Lord pero gayaw-yaw ko sa akong kasing-kasing sige kong ingon may ratag mamatay kang panuaya ka pero wa lang nako gisulti niya. Ang kanang nangutang nako Lord wa na nako paningla pero sa akong hunahuna niingon ko may ratag gabaan mo mga bagagnaw ana. Kay nahibaw man Ginoo ato katubang nasi mong kasing-kasing nahibaw to ana ako Lord wa jud ko mga bit pero sige kog tan-aw anang porn giluod nako sa akong asawa Lord ana pero wa nako siya sultihi giagwanta ko na lang gining buang-buang ana man si mong kasing-kasing nahibaw man Ginoo ana pero wa lagi ka mga bit. Ako Lord wa jud ko mubuwag sa akong bana pero nangandoy ko nga ko untang ex sa una magkabalik ni na man na usahay kanang mga asawa nga labi nag battered na kay mo sa inyong husband moingon man mo sus may pagidayon ko to akong ex mahaya gina ko anong napunta ko aning buang-buang nasayop man gyud ko aning pagkapilian wa man sagud ko tungaha atong buang nga gutong tawhana pero labya gid to nako wa man na di man na maayo no. Mao na isulti na sa Ginoo ang imong pagkamakasasala. Namang guyuban mo ingon ako, Pader, di na lang ko mosimba o dugay na kay kung wa mosimba kana bang mo kumpisal ba? Ngano man mauwaw manggugos Ginoo, Pader, kay daghan man kay kog sa makaingon ko unya na lang ko mosimbay, unya lang ko mo kumpisal kun makahunong na ko ani akong sa. Ang makalipay des Ginoo kana bang inigduol na to niya ang atong isulti ang atong mga sala. Mao na ang gitawag og unsa tay tubag nato sa Salmo? Ang makanunayong gugma dili Usa ang ang makanunayong gugma dili sakripisyo mao ang gipangayo sa Ginoo. Kanang mahigugma ka sa usa ka tawo. Kanang mahigugma ka ba sa usa ka tawo? Unsa may imong isulti inigduol nimo niya? Ang imong mga nindot o ang iyang mga nindot? Ha? Kana bang nahigugma ka sa tao? Magsigi kag sulti sa imong nindot o magsigi kag sulti niya sa iyang nindot? Oo. Magsigi jud kag sulti sa iyang nindot. Nyag ang imong kuyog, imong mga barkada, ang pirmi gid nimong topic no kadtog yung imong higugma. No. Ako kasuway sa kuana ano gud taong inyo kong ilad-ilaron ana. Kamo tingali uban wa mo kasuway, ako kasuway ko ana. Magsige kitag hisgot, nya ganahan kitag mo hisgot sa nindot sa atong gihigugma. Mo na nga ningon ang Ginoo makanunayong gugma, magsige tag hisgot nga sa imong kamaluluyon kaloy iko kay maluluyon kay ka mapasahiluon kay ka pasahilo ako sa ako mga sala
dili kay magsigit tag ingon, ako Lord mapasayloon jud kay ko, wa jud ko magdumot, wa gina nako dumti kanang tanang giwaling padersyano, ako ginang gibuhat Lord. Ayaw na isulti. Ing na hinuon nga kanang giwaling padersyano ako nang gibuhat, pero walang kumuhog kolekta. O ana maron kana sayop man sa wa ko mopalit ana mga slots nga gibaligya kay para bugas man ni Lord ang ako. Sagdila na wali lang padersyano mo'y akong paminahon kay ganahan man kay ko ana, di lang ko mo palitan ng slot kay pobre man ko. Ayaw na manggani ito akong istorya nga labandira magtipon manggani siya sa iyang kuan hangtod kunos buwan sa katapusang semanas Abril, ingon manggani salini jud ko pader ha kay tiguman gina nako pader kay gusto jud ko makapalit bisag usa lang ka slot. Kamo gani magayang tigom-tigom. Mao na isultis Ginoo. Ako Lord, sige jud kog simba. Pero wa gyud ko mutagad anang akong silingan nga adik nga sige lag pangawat diri sa amo. Maglagot gyud ko. Kana isultis Ginoo. Ako Lord, sige jud kog pasaylo ani akong mga igsuon, pero galisod jud kog pasaylo aning nakabit sa kong bana 10 years ago. Hangtod karon magsurok pag ini akong dugo Lord, may pagyud kay siyang patyon. Pero wa na gud sila Lord, wa sa ko kasiguro. Ana baron nagduda gyapon ko, kana mga sala man na. Mo na isultis Ginoo. Nya pasaylo ako Lord, kay mapasayloon gyud kay ka. Og kun maunay atong attitude, inig kada nato duol sa Ginoo, limpyo kaayo ta. Kahimut-an tas Ginoo matud pa ni Kristo pagpamauli kuno atong duhang nagampo ang gikahimut-an sa Ginoo kadtong nagsigig angkon siyang sa dili tong gasigi og litania sa iyang mga maayong buhat. Di ba? O na makasasala ang gitang tanan. Sa unang pagbasa niingon diri ang si propeta Hosea, kanang inyong gugma no mura ra ginaggabon sa kabuntagon. Mura lagi yamog nang mawara ba? Ang gustos Ginoo makanunayon nga paghigugma. Gugmang way paglubad. Ano bang gisaaran bitaw sa minyo, sa kasakit o sa kalipay, unsa pa nang usa? Sa kahamugaway o sa kapitos. Sa pa na? Sa sakit o sa maayong panglawas. Nawa na mag-imo kaybaw, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Munay gugmang way paglubad, munindot ang kahimtang, mubati ang kahimtang, permanente. Ana, magkaaway ta, di ta magkaaway, permanente. Makasa sad ko, permanente. Wa tay kwarta, tungod sa imong pagbisyo, permanente akong gugma. Mao na inindot. Nabi tayo nagpatambag na ko nga usa ka asawa, unya hapit na sagod sila, mga tiwasono na sad baka nang panagod. Hapit na mga tapos. Lapas na pod sa tinta na ba. Goal kay siya kay ang iyang bana murag gaduda gid siyang naay kabit. Nya dato-dato man tingin ito sila, daghan man og kanang mga negosyo, adto kuno ipang interest kay ang nagmanage tanan iya mang bana, adto kuno ipang interest ang mga kwarta sa iyang pag-umangkon, sa ilang anak, pero siya kuno nga asawa wa gyud kuno. Siya pader mura man ang kuan ni wa nay labot. Yang kaduda ra ba jud kuan niyang naa gid siya kabit. Perti niyang laguta, gusto na niyang ikiha, kay naagod siya right sa mga kuan. Nga mo to patambag siya nako, kay iyang giyaw-yawan, iyang bana, gituok naman hinoon siya, hapit man kuno siya mamatay hinoon. Siya na, unsaon kanina ko, pader, nako ang imong kalipay, isintro sa pagtuman sa imong gisulti didto sa inyong kaminyoon, kadtong inyong covenant. Ayaw isintro diha sa gipanghatag sa imong bana nimo, isintro nga natuman to nimo ang imong gisaad. Kay mao man toy panaad sa gugma, paglipay nga mahigugma jud kas imong bana sa kasakit o sa kalipay. O katong gituo ka sa kasakit man to. O di ba? Nya,
Wa man siya mobuwag di. Maglipay siya. Congratulations. Nya wa naman siya tagaig kwarta o di sa kahamugaway og sa kapitos, for richer or for poorer. O karon poorer naman siya. O di paglipay. Unsa pa to sa? Sa sakit og sa maayong panglawas. Sa una may paglawas siya. Karon kay ni lapas na pagka-senior, daghan na makigipamati hasta siyang maintenance, wa naman siya ikapalit. Sao man ana, hantod ang kamatayon. Nako di na masad ka magdugay kay wa naman kay maintenance, di hapit na gyud ka. O di hapit na nimo ma-perfect ang imong panaad didto sa kasal. Congratulations. Hilak rin siya, paita sa paderno nako, ay kabalaka kay inig kalangit nimo. Purtig yung nindota dito. Wa na dito ang imong bana. Ay daw kay nastanan. Wa na dito ang imong mga tao gasig tamay nimo. Wa na dito. Ang tua dito ang mahal nga birhen, ang Ginoo, ang atong mga santos. Tua na dito, musugat na nimo. Ligri kay mo dito. Porti pang pagkaon dito. Wanam nindot pa kay kagbalay kay Kristo gyud gahimog balay dito. Dinhi wa makatukurig balay sa imong bana, tukuran nun imong mga pag-umangkon. Tuwa dito, daghan kay ditong balay. Ngani siya tinuod sa kana pader nako ama una ni ron. din ata magdaog ani nako may pag-undahan mo tanalan niya to istorya. Isa ayaw sad pader nako di ba? Wa ma di makamtuo. Isa tuo ko nako. Sige, ayaw na dag reklamo. Og mao na ang gugmang makanunayon. Mao nay gugmang di mo lubad. Og mao nay gipangita sa Ginoo dili ang atong mga success, achievements, honors nga atong nag-gain dinhi sa kalibutan. Dili na ganahang Ginoo ana. Kay mura ra nag-abog, mura ra naglapok sa iyang atubangan. Ang gusto niya ang atong mga sala nga atong isurrender niya. Ang atong pag-angkon na kita dili makahimo sa pagkabalaan kunwa ang iyang grasya. Mao nay gikinahanglas Ginoo nga mukupot gid ta niyag maayo. Lipay kay Ginoo ana ha. So kamong nibuwag sa inyong mga bana o mga asawa, bantay-bantay mo basin og maimpierno mo. Nya kamo sad nga nagsigig donate dinhi, congratulations, pwede na mo mga matay. Okay, inyo kung hatag sa simbahan ang inyong kaugalingon. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langit nung amahan sa mga grasya nga atong gikinahanglan aron atong madawat ang maong mga kasantos nga atong gipaabot. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mahimong sumbanan sa uban diha sa iyang kamasinugtanon sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang Dios manalangin unta sa kalibutan sa iyang kalinaw, gugma ug panalipod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kalag sa atong mga kaigsunan nga nangamatay makadangat sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, mubalik na unta sa yang imong katawhan nganha kanimo. Dawata ang among mga gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa bupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulangit nung amahan. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong Mga mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, gikan sa imong kaluoy nadawat namo ang imong mga misteryo. Nagaampo kami nga makapasidungog kami kanimo ingon sa angay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga naya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga palawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Magampo kita. Itugot o maluluyon nga Dios nga sa kanunay among hatagan sa matinud-anong pagtahod o kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga mga sakramento. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diosnon nga kalipay. Apan mahimo ratang malipayon basta makalipay sa tas Ginoo pinaagi sa atong pagpaubos ug pag-angkon kanunay sa atong mga sala. Update sa atong nabaligya nga mga slots sa Hope and Opportunity para sa atong project nga tag 2,000 per slot. Ang atong nahalin as of yesterday niabot na og 1,001. Pakpa lapas dili tag 1,000. So ang available 3,999. Di kamo na lang makahurot ani sa Prudence and Healing na tag 1,000 per slot para sa atong pista celebration. Ang nahalin as of yesterday niabot nag 147 slots. Pakpak yapon. Gamay na lang nahibilin 353 slots na lang. Basig sunod adlaw na ni siya no. Ambot mowa baka. Sige, ato lang yapong iampo kay salamat kita sa Ginoo ni. Nya ako lang sang pangayuan o dispensa ang atong mga online parishioners nga ang inyong mga communications nga rin ako murag nag-struggle pa kurog basa tungod sa kabisi. Gahin lang jud kog panahon ani. Nya nga ako lang sang hangyo sa mga nagpadala nato online nga mo inform gyud by text or by message sa messenger nako sa details sa inyong gipadala no, labi na yung reference number, inyong pangalan ug amount sa gipadala kay ato ginang maklaim didto. Naroy pipila ka dili nako maklaim kay wapay name of sender, wa say amount. Nya ako jung gihangyo og maayo dito hapit na kumuhilak didto sa atubangan sa teller in siya di gyud mada father. Bisan pag imo kung tagaag kolekta di gyud na mahimo kay di na namo mabasa diri nako. Sige, balik na lang sa ko. Basin pa di ay kaloy-an mahinomdom tong wa mo text sangan sender no, pero sige lang ato lang gining iampos Ginoo kay mga grasya manitanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako.
kami.